sala. Papa Jesus. Karon ug sa oras Bakit sa ang Papa among Jesus nasabak? ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala. Basa man! Karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios Basa manaa man, basa. kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras Anto, sa dire. among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Ay. O Amen. Jesus ko, pasayloan kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa